nagsugod ni atong atraso nga wa gyud unta niya kinahanglan. Tungod lang ito sa iyang nasubrahan nga pagtuo sa magtiayong Rosel. Kay nomdom ni Atty. Colin Rosel o katong iyang asawa nga gitudlong may krama nga city assessor. Ambot usay problema siyang asawa ni Atty. Colin Rosel, dunay 4 ka trabante sa Cebu City Assessor's Office iyang gilabay og laing departamento. Ang 4 nidangop sa Civil Service Commission. Ningon ang Civil Service Commission unjust ang pag-transfer ninyo, wa nay igo nga rason. So nisugo ang Civil Service Commission og reinstatement. Ipabalik sila sa pwesto. Kaya naaman na slagda. O pilar gani ka sa imong reassignment sa Civil Service Commission, effective immediately, i-reinstate ka sa imong trabaho. Wa man sila i-reinstate. Gisugo na sa Civil Service Commission na i-reinstate, wa sila i-reinstate. Hantod, didaog sila sa Civil Service Commission. Niingon ang Civil Service Commission unjust, unfair ang ilang transfer. Why justification? So gisugo sila Mike Rama o si Mrs. Rosel ibalik ang mga trabante. One lay ibalik. Meantime, ang mga trabante, ibalik na kay giingon naman sila Civil Service Commission, nakabalik na sila. Wa sila hatagig pwesto, wa sila hatagig lamisa, wa sila hatagig computer, wa sila hatagig trabaho. Ka-floating sila, gitangtang pagit sila sa payroll. Suwa sila sweldo sud sa dulan usa ka tuig. Ya unsa in taos mga sinumong bag-o ng anak. Nagkinahanglan in taon siya sa iya suhulan ng mga benepisyo. Gihikawan siya. Mo tong gi-assign pag night shift dito sa Operation Second Chance. Gidaog-daog gid nila ba? Nikiha bitaw sa ombudsman. Gisuspensos may krama. Mo to na niyang silot. Gisuspenso siya kunom kabuan. Yung pagkahibaw niya, kinsay mga gipanangtang nga mga trabante, iyang mga amigo. Usa in taon, anak sa kanikonsihal sa Cebu City nga amigo kay niya. Hastang anak, amigo kay niya, giingnan niya dong. Naunsa man ni dong. Ikaw bitay nag-transfer na mo, Mayor. Kinsay may krama ni pirma ra di ni, wa gani magtanaw. Kinsay iyang ipang transfer, kinsay iyang ipang daog-daog, kinsay iyang ipang hasi. Ano resulta? Dismissal. Suspension pa to. Hapit mo, expire na yang, hapit na mapupos yung suspension, makabalik natin siya sa pwesto, nada sunad og dismissal from service. Kaya yung gitudlo, ang duha ka igsuong lalaki siyang ikaduhang asawa, diya City Hall. Nepotismo. Dismissal. Ang silot sa nepotismo. Gipakapinan og perpetual disqualification from holding public office. Yan ang giapilar nga to sa Korte Suprema, ipatigbabaw ganin sa Korte Suprema, goodbye bunot. Sa may krama, dili maka-apply, bisan pagka-barangay tanod na lang. Di makadagan, bisan pagka-barangay konsihal na lang. Perpetually disqualified na siya from holding public office kung di niya ma-reverse kining maong desisyon sa buhatan sa ombudsman. Karon napay kaso. Magkumpiyat sa may krama ini, kasong kriminal na ba niya? Preso gid siya. Kung makonbikto siya diha sa Sandigan Bayan.